Ayong gabi diha mga kaigsuonan, mga bagong binuhat sa Dios. So ning kagabion, nalang ko gusto i-share sa inyo kabahin kung nabagyoy kasiguraduhan ni atong kaluwasan. Kana bang nabagyoy assurance ni atong kinabuhi human ta matapos aning ibabaw sa kalibutan, nabatay assurance nga malangit ang tanan. So ato ning isutan mga igsoon. Kaya namong goy nangutana sa ako ang store kining moingon man ka nagwali man ka nga pagmamatay ka mo dito kag langit. So no nakaingon na siya, ngano nakaingon man ka nga pagmamatay ka mo dito ka og langit. So mo ni pangutana niya sa ako siyang gitubag nga sure kung human ko mamatay budugos langit tungod kay nagingon man ang Bible nga kung mutuo kung dawat kang Ginoong Hesus makabaton kag kinabuhing walay katapusan. So wala siya ingon dito nga basid o kintahay, but kung mutuo ka makabaton kag kinabuhing walay katapusan. So ako po siyang gipangutana kanang siyang gibalik pangutana, ikaw sure ba ka nga tungod sa imong mga binuhatan or pagkahimong Dios no nimo mudong kas langit. So mismile siya na mingon siya sa ako nga dili good kay ang Dios raman ang nakahibaw og nasayod ana. So sa ato pa wala siya sure sa iyang tubag mga igsoon. So karon natay duha ka posibleng pangutana sa atong mga kinabuhi. Unsa may giingon sa Bible kabahin sa kaluwasan. Nga ikaduha, naabay kasiguraduhan ang kaluwasan or naabay kasiguraduhan nga luwas bagud ta kun mutuo ta ni Ginoong Hesus. Okay? So karon ang tubag mao ni siya. Unang-una tan-awon naton ang mga bersikulo mga igsuon nga nagisgot kabahin kung ang tao mudawat ba ni Kristo makabaton sa kinabuhing walay katapusan, sure bagyod. So unang-una makita na to sa John 3:16 ingon didto nga for God so loved the world that he gave his only begotten son, and that is Jesus Christ, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. Sa Bisaya pa, tungod gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niya nagipadala niya ang bugtong anak sa tumutuon niya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Nya ingon pagyud ang Roma 10:9 nga kanang kung ipahayag mo nga si Jesus Ginoo og sa kinasing kasi mutuo ka nga gibanaw siya sa Dios, maluwas kayud ka. Ingon pagyud ang buhat 16:31 nga walay laing ngalan nga gipadala sa Dios aron kita makabaton og kinabuhing walay katapusan kundi ang ngalan ng Gid ni Jesus. So kung imong basahon na igsuon, parehas siya nga nagsugilon nga kumutuo ka ni Ginoong Hesus maluwas ka or aduna kay kinabuhing dayon. Nya diha nimo masabtan nga wala siya ningingon lagi nga basin or kintahay, but sure gid siya nga nagsulti pag mutuo ka ni Ginoong Hesus makabaton kag kinabuhing walay katapusan. So diri na mosulot ang pangutana nga store kung sa ato pa di ay kanang di na ka magbuhat og maayo, dili nagsugo man si Lord lagi nga magbuhat kag maayo kung luwas na ka, kung nakaisaktong pagtuo sa Ginoo maluwas na ka. Wa po nagapasabot kaning klarohon ha nga wa po nagapasabot nga di na ka makasala ka, pero ang kaluwasan man nagsulti sa Roma 6:23 nga apat ang gasa sa Dios mao ang kinabuhing walay katapusan nga na ni Kristo Jesus. Moingon gani ka og gasa mohatag kog tay birthday nimo, birthday sa akong asawa or sa akong higala. Dili pwedeng kung mag-away ming duha mohatag ko siya gift. Di pwede ako nang bawion kay gasa gani. So iya na to. So ingan apod ang kinabuhing walay katapusan nagyatag sa Dios. Libre siya nga gasa nga dili na bawion sa Ginoo kung gihatag na siya sa atoa. Pero atong ipakita nga tinuod tang naluwas siya sa Ginoo nakasabot pa ka. So karon ikaduha nga tubag igsuon sa mao nga pangutana, kung tanawon mo ganin mo ang Biblia, gipahayag pud sa Biblia nga bisan o wala pa ta malangit, ang mga magtutuo kaniadto mga igsuon nag-ingon ang Bible nga naluwas kamo, or sa English pa you are saved. Past tense. Sa ato pa igsuon kining giklaro gid na nga bisag wala pa nalangit ang mga magtutuo sa una, gisaaran sila nga naa sila'y assurance of salvation. Okay pa kana? So kay imong basahan magud ang
verse sa Ephesians chapter 2 verse 8, "For by grace you have been saved, and that not from yourselves, it is a gift from God, not of works, so that no one can boast." Sa ato pa, sure na jud nga adunay assurance ang tawo nga kung mutuo siya ni Ginoong Hesus, na aduna siya kinabuhing walay katapusan. So mo na nga nganong pangutana ba nganong maglisod-lisod pamanta nga magbinuotan, magbuhat sa mga sakramento, mahimong Dios nun nya di sure ang atong kaluwasan. Manang imong i-inspect dapat igsuon ang imong nga gituuan, inspect unta dapat nimo ang imo ang gibuhat, dili kay magsigira kag tuo sa madunggan nimo sa imong leader o sa imong religion, but wala gid ka nasayod sa Bible. Kay ang Bible mong digsoon klaro ni siya og lig-on nga pasukaranan nga katuuhan nato ano man tungod kay pulong man ni sa Ginoo. Mo na nga sa atong kinabuhi kining dili man ta manghinambog nga pag mamatay ta matapos tong kinabuhi sa kalibutan naatay kinabuhing walay katapusan, but gisaad na manggunadaan sa Ginoo. Mo na nga mo nay gituod, mo nay gitawag nga grasya sa Dios mga igsoon, tungod kay kanang grasya dili unta taangayan pero gitagaan ta sa Ginoo ni ana. Mo na nga hinaot kitang tanan kining atog yung pamalandungan o atong sabton og ayong ang kalawasan nga gihatag sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Unang-una, sure siya na siya assurance sa kaluwasan bisag wala pa ta balangit, pero nagsaad ang Bible nga natay assurance nga makabaton ta og kinabuhing walay katapusan. Atong hinumduman nga kining kaluwasan sa kung ingon ko pa kining dili siya hatag og bawi, hatag na sa Ginoo, imuan na siya kay mahigugmaon man ang Ginoo. Pero tungod kay gasa man siya sa Ginoo sa ato wala man nato ni hagui, ato pong tagaan og dili ang gasa nga gihatag sa Dios, tungod kay dili man pwede nga kanang aton lang binuangan or magsalig lang ta tungod kay gitagaan tag kaluwasan sa Ginoo magpakasala na punta. So dili siya assurance pod nga magbuhat og tagsala tungod kay gitagaan na matag kaluwasan diha sa Ginoo. So ikaw unsa man ang imong perspective kabahin ni ana? Diba ko naa kay kaalam gikan sa imong religion, pero imo ning hinumduman nga sa atong kaluwasan diha sa Ginoo dili na siya faith plus works equals salvation. But sa Christianity atong hinumduman nga faith equals works. Kung na kay pagtuo sa Ginoo, automatic siyang mo resulta sa mayong binuhatan. Ug mo ni nakalahi sa Christianity. Kay sa Christianity, I mean sa Christianity ug sa religion, kay sa religion ang tao kuno ang mangita sa Dios para makabaton siya og relasyon balik sa Ginoo nya makabaton siya og kinabuhing walay katapusan. But sa Christianity mga igsoon nahi siya tungod kay ang Dios mo yung nangita sa ato mo nang na-connect tag balik sa Ginoo or makabaton tag relasyon balik sa Dios, mo nang makaangkon ta og kinabuhing walay katapusan. Mo nang tambag nako nimo igsoon nga naminaw diri kining dawata si Jesus nga imong Ginoo og personal nga manuluwas aron makabisan pa sa imo nga kamatayon, bisag wala ka sure no sa matapos imong kinabuhi, but at least naa kay assurance sa imong kinabuhing walay katapusan human ka mamatay nga naman nagsaad man ang Ginoo nga pagbuha ka ng dawaton nimo si Kristo nga Ginoo og manuluwas, makabaton ka og kinabuhing walay katapusan. Ug mao ni pinakanindot nga saad sa Ginoo sa matausa nga kinabuhi tungod kay nagpakamatay man siya kanatong tanan aron kitang tanan makauban sa Dios ngadto sa langit human matapos kinabuhi ibabaw aning kalibutan. Kung mo to igsoon hinaot nga imo giyong ma-assure ang imong kaluwasan pinaagi sa pagtuo diha kang Ginoong Hesus og dili sa pagbuhat sa mga maayong buhat og dili sa pagsunod sa mga sakramento sa religion nganuman ang kinabuhing walay katapusan nga gipahayag ni Hesus sa atong mga kinabuhi libre siya na assurance iya sa Ginoo kung naalan tay tinuod nga pagtuo ni Ginoong Hesukristo mga igsoon. Daghang salamat sa matag usa og
Mayong gabi hinaot nga padayon tang mahimong mabungahon diha sa Ginoo o makabaton tag bag-ong kinabuhi ingon nga niluwas diha sa Dios. God bless o gihigugma ka sa Ginoo.